Dito sa Jerusalem, doon ay mga division, bahan ba, sa outermost part, mga Gentiles, mga dili Hudiyo, apil ang mga babay. Gilain sila. O niya, adunay hulganan sa limos or magsungay. O niya, ato sila mahulog sa ilahang halad alang sa pag-maintain sa templo. O niya, adunay pari nga magbantay. Pari. Inig hogs dato, hilom kayo, di man sinsiyo. Ang sa byuda, taon, saba kayo, saba rin. Hogs siya, duha ka sinsiyo. Tagingting kayo. Ang mga dito sa sulod, tingali nag-meditation ba? Sabi niya, apo na na yung sinsiyo eh. Mauna, na doon ay pare ka nagbantay. Sa ato, og na ay mga hogs kolekta, mamay pare nagbantay, mga tikolekta naman. Kaya imo itago imong kamot, aron din makita ng imong gihatag. Di man mas nila imong itago, kay madako siyang magamay. Di man na siya quantity ang gustos Ginoo, mala pa sa Ebanghelyo, kundi quality. Ang gihatag sa byuda, quality, dili quantity. Siya maoy pinaka-generous sa tanang ng hatag. 5 ka, 2 ka na kuya, uban, sus, naghana kwarta. Papel. Ang byuda town, 2 ra. Buutan siguro gitong byuda ha. Kay pait mo ng mga byuda. Mabyuda gani ka, pobre dyan ka sigurado. Kay wa na ang imong identity. Ang imong identity na sa imong husband. Di ba, waman na sila sa listahan. Mga babae, ang mga bata. So, ini kapatay sa imong bana, papasa kaya wa na mga imong bana. Muna sa una tingali, mga asawa sa unang ampo gina silang bana nga di mamatay lang bana. O muinom sila, labi na mga hard kayo, dugay bitog, manigarilyo, badlungan kayo sa asawa. Ayos, mamatay niya ka. Kamatay na ko, wala ko, impas ako. Ano niya, ang ipasigarilyo niya, mentol, karang mentol lang ikaman, kaya ron din mga sonog imong baga. Mana, pinangga siguro kayo nila ilang bana sa una. Karon, labi na maglagot ang asawa. Ha? No, dili pa nun. Inom mo kinang bana, dugay kayo, tuong pag yun. Taga-adaghang imnonon, siya, hugda na. Di ka, manigarilyo mo siya ka. Kanang may mentol. Kanang may, kanang makasa sa, nikotin. Total, kamatay ni mo, sige niya. Kamatay ni mo, ako naman pensyon. Hiyahay kay ka. Sa una, man. Kinapobrehan ka. Ang byuda is a sign of poverty. 5 ka, anak. Unya, iyaha, 2 ra kadako. Buutan kita siyang byuda, ha? Ang uban sigurong byuda, sipok sigurong oba. Usara ka mo ihatag. Doon na mingon niya, kitang pari, usara mo na yung ihatag. Makikita nihatag ko sa.
O diya, unsa ka og ihatag ni mo usa. Unya maingon ang pare nagbantay, usa ra man imong ihatag. Sa sunod na sadtong gula, sa sunod na sadtong akong hatag ang usa. Duha ra man ako. Yang yo niya. Mauna siya. No, kay pobre lagi sila. Karing byuda, wagay ukon-ukon. Diretso good. He could have given only one. Pero hatag na tanan. Wa sa magingon nga, usa lang sa ako, sa sunod na ang usa. Yun, diretso siya. Mauna, nganong pinaka-generous man siya. Ang katuy ng mga dato nga daghan kayo. Noon ma-model sa pagka-generous. Model ang byuda kay she gave up everything she had to live. Wa na ko siya, hurot niya katag. Wag sa inyo, binlan ko ni. Palit ko ni loto sa base ng kadaog din. Wag yung byuda ba? Tawag ko sa tanan. Wag siya mag-ukon-ukon nga, ugban sa ni, sunod adlaw. Giniya tanan. Ang iyang para survival niya. Sa ato pa iyang gisalig nga sa Ginoo. Ang mga dato, daghan makay sila. Kasi hurot pa ito nila. Ang ilahang kwarta, nga ilang nadala. Kay, dapat may daghan nila. Ang byuda, wag yun. Ibutang sa Biblia nga ang mga byuda, tikasan. Katong mga scribes, mga lawyers of the law, mga expert. Mao to'y mga tikasan. Mauna ang tawag sa ilang kwarta, tawag sa Ginoo blood money. Kay ilahamang gi-exploit ang mga byuda. Giyon sa manila exploit ang mga byuda. Ang mga byuda, ikapapasyangan, wana yung bana. Asan man siya kwarta yung taon? Wana naman. Napasya, giluklok siyang relos nga rin, tiniguan niya, savings niya. Tingali nakapalit siya yuta, kagamay. Kapalit siya, kanang karnero. Iyan ang ibaligya. Aron ibayad sa mga abogado. Ibayad Ibayad niya sa mga lawyers. Pag-protect niya. Tingali pagpabalik sa iyang identity. Dagko kay bayad. Mana exploited sila. Pobre pa kaayo. Ang mga foreigners, mga byuda, mga orphans. Munang pait yun kay sila. Muna ang kwarta sa mga dato, gitawag og blood money. Ang champion sa generosity, mao ang pobre nga byuda. Nga naman, she gave up everything she had to live for. Wa na siya, hurutan na niya. Mura ba siya sugarol? Ano yung kwarta? Akong gisyot. Pilde. Mauna siya. Di na sama sa sugal nga. Pilde mo, pilde ka. Wow. You're laying up treasures in heaven. Ang mga dato amassing treasures para sa ilang hayahay nga kinabuhi sa kalibutan. Ang mga lawyers, ilahang tinikas ang ilang kwarta. Gikan pag yun sa mga byuda. Hayahay ka sila. Daghang ka sila kwarta. Iring abot nila, daghang ka sila kwarta. Iring abot nila sila, ha? Ang byuda, iring abot nila sila, wa na yun. Ang tanan nga iyang kabuhian, hurot, siyot. Mao ka na mga kaigsuonan, na diha ang nindot kay nga punto. Sa atong paghalad, does not mean nga it's about quantity, it's quality. I-shoot ni mo. Pero, di mo ito sabot nga, na ako kay mga anak, mga unsa pa na mo, mga dependents ni mo. Iring abot ni mo, mag-unsa ka, magpakilimas na ka. Common sense ba, ang ebanghelyo, di ba na, nga,
kanang narrow-minded ka. Ha? Gamiton sa nimo ang imong reason. Tanawang byuda, na sa tinigom in town, pero hurot, kay pangurtahon pa magid siya. Pabayron mo siya, dagko kayo. Muna daghang kayong kwarta ang mga lawyers, ilang ihugsad. Dili na, tinikas na. Mao ka na mga kaigsuonan atong hinumduman, is not about quantity, but quality. Bisag wa nimo ihatag ang tanan jud. Kaya nga naman, ang imo rin kanon ugma, let us be practical. Ay, kung ingna, abot naman sa inyo, so na, doon na linungag, ang imong anak, ang gatas, ang tanan, daghang kayo. Imo sang huna-hunaon, nga, this is my everything. Kay necessity man to siya, para man to sa kabuhian sa iyang mga anak. Mga matay silang tanan. Muna ang atong pagampo, nga, baslan ka sa Ginoo, tagaan ka, sumala sa imong pagka-honest, sa imong pagka-sincere, sa imong nga paghatag. O ang imong hinatag, dili sa nimo tinikas. Hibaw man ang Ginoo, ang pari nagtanaw, okay ra. Pero ang Ginoo nakakita man sa imong kasing-kasing. Wala atong hinumduman nga ang Ginoo mo hatag. Dili kabiyaan sa Ginoo. Tanawa mga langgam. Wa gina maghabol. Wa mananom. Pero nga nung nabuhi man lagi. Ang Ginoo manggihatagon. We must depend sa tanan nato ngadto kaniya. Kinahanglan magmanggihatagon kita. Ang Ebanghelyo ganyan buntag, tinuod may na manghatag ka. Apan ayaw anara ang imong gitagaan. Sige na lang pangayo, dili na lang mo trabaho. Manghatag ka, pero huna-huna nga siya mangita sa trabaho. Ang imong tumong nga makaton siya pagtrabaho. Kay because you will be creating dependence. Mao na ang nindot yung takaayo nga imong ipanghatag education. Kay at least tagaan nimo makamauna niya sila mangita og kwarta pinaagi sa ilang edukasyon. Sa ilang nadawat nga kinadman. Mao kana inauton ta nga makahuna-una ta nindot kayong huna-unaon nga manghatag ta. Ang atong gihatag ato agid ba imong yung kinitaan. Ginoo ray magbawas nimo. Batak hibaw. Baslan ba kasi Ginoo dili ba? Basta we depend on His mercy and love. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Manindog.